7% sa mga batang nag-edad 2 anyos hangtod 6 anyos sa Barangay Tandang Sora, Butuan City ang nahitala nga ubos ang timbang. Kining 2 anyos nga bata nga si Scarlett, doon na lamang timbang nga 9 kilos. Usa si Scarlett sa 25 ka mga bata nga nakabenepisyo sa gipahigayong feeding program sa pribadong organisasyon sa Dakbayan. Atong ngaging bulan, ang iyang timbang 9 kilos lang niya, ang iyang edad 2 years o 6 months niya. Naingon ang taga-barangay nga paanhion daw mi dire kay nada feeding. Dili lang basta lami ang pagkaon kundi sustansyadong pagkaon ang gihikay alang sa mga bata. Dunay gulay, pagkaon nga abunda sa protina ug duna usab prutas. Ipadayon sa pribadong organisasyon ang maong feeding program hangtod masiguro nga himsog ug ana-ana sa insaktong timbang ang mga bata. Kining feeding program nato usa kini ka hatag nga paniudto, nutritious, ginahatag kini sa mga kabataan kaduha sa usa ka semana unya ginatimbang ang mga kabataan. After 1 month, ginatan-aw kung aduna bay kausaban o gipaluyuhan sa mga Butuanong ana-ana ni Muyo sa laing nasod ang maong programa agig pagpakabana alang sa kahimsog sa mga Butuanon. Medias Patrol sa Caraga.